Pipila ka motorista ang stranded tungod sa pagbaha og landslide aton sa kusog nga ulan sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat, epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ kagahapon. Ano yung report ni Jestoni Humamil? Palisuray ang paghawas ni ining usa ka motor nga miagi ni ining bahin sa kalsada sa Barangay Chua, Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Human malubong sa baga nga lapok ug tubig baha. Kini human midahili ang yuta kilid sa National Highway sa lugar gumikan sa nasinating pag-ulan kagabi. Busa nagtinabangay na kining tulo ka mga lalaki aron lang makuha ang maong motor gikan sa pagkalubong. Pipila ka oras sab nga stranded kining mga motorista. Gani pipila kanilang miagi sa kilid sa kalsada apan kinahanglan alalayan gumikan sa kadanlog sa yuta. Sigon sa MDRRMO Bagong Bayan, pipila ka poste sa kuryente sab ang natumba. Busa temporaryong nawadan og supply sa kuryente ang lugar. Wala pa say na-report kung doon na ba'y naangol sa hitabo. Samtang sa Barangay Masyag sa susamang lungsod, gawas sa lapok, dagkong mga punuan sa kahoy sab ang mibabag sa kalsada gumikan sa landslide. Tungod ni ini, pipila ka oras nga naungot ang mga motorista padulong sa sentro sa Bagong Bayan ug Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat. Padayon ang gipahigayong clearing operation sa mga otoridad. Sumala sa pag-asa, kiniepekto sa Intertropical Convergence Zone nga nakaapekto sa panahon sa Mindanao kagahapon. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.